Hello, maayong adlaw mga ka-listeners, mga ka-DJ. Kumusta na punta ng diha? O hinaot nga na ata sa maayong kapiskay o panglawas. O karon di ay atong isunod, atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon sa mga asoy sa mga asoy na bahinoon. Mga mata alang kanako, mga ka-DJ. Naghinapos tang sugilanon atong ipadayon og sa dili pa ako sa basahon ning mga comment nga naa dire. Si Hanalyn, excited na kaayo DJ. Salamat kaayo sa imong pagpaminaw Hanalyn. Og si user SB3 listening from Sharjah sa pagsahaw na ni Sharjah UAE. Salamat kayong pagpaminaw. Og si Jenny Oliverio, thanks po. Salamat kayo sa pagpaminaw, Jenny Oliverio. Og kang Amanot, si ating po yan ang katulong nila ang misteryoso. Ato lamang atangan kung kinsag jud ang misteryosa. O kang Hasido 9184, salamat sa gihapon sa abtik na pag-upload amping diha kanunay. Salamat kayo sa pagpaminaw, Hasido, og amping sad kanunay diha. O kang Danila Gonzaga, haskang klaro na jud si Minerva ang Mr. Woman. Do mirisi pod ni Lara kay killer man kaayo. Killer mind kaayo. Wow na wow jud, basta ang writer si Generica Bidad makapatagbaw sa pagpamati kaayo na kay naa jud tanan. Salamat kayo sa pagpaminaw, Danila Gonzaga. O kang Isim, wow, so excited part ng yun ni. Salamat kayo admin sa part 38. Amping yun mo diha pirmi, God bless you all. Amping sa diha Isim, o salamat kayo sa imong pagpaminaw. O kang Christine Disis, haba strong feeling si Minerva ang misteryosang babae. Thanks DJ Lex sa pag-upload. God bless you. Salamat kayo sa pagpaminaw, sa subaybay ng atong drama. Christine, salamat kayo. Dahil last, si Hanalyn DJ, thanks sa upload. Always listening from Abu Dhabi. Wala man time, manood na lang movie, listening na lang drama. Maayo pa. Salamat kayo sa pagpaminaw, Hanalyn, sa imong pagpaminaw ning atong gi-upload nga drama. Mga mata alang kanako, og kay salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. O karon di ta maglangan, ato nang isunod ang atong drama part 39. Mga mata alang kanako, naghinapos ng sugilanon. Salamat kayo. God bless all. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako, kay butan ako. Unsa makamatanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong iuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinala mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal?
Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matawom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulong sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Jenny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Amiyagi, nakamata si Angela sa studio nga siya na lang usa ug nakita niya ang pinintal ni Leonardo nga may ex ang iyang naong. Samtang si Frex, may gawas na sa bahay nila ni Leonardo. Samtang si Lara, nakagawas na sa kwarto nga gipresuhan niya nga nagsulob sa puting gown ug naggunit og kutsilyo. Balik ang Angela, wa na siya makatuog ug nabati na sab niya ang lagubo gikan sa ilawang mga kwarto sa estudyo. Aniya ang ginapustang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Ano mo rin magbiliw ka, Mapalador? Biliw ka ang yuta inyong kapit ka. Lala sa, murag may mairog sa Palador. Sa manang puti kami gawas sa Palador. Mamatay ka! Ayaw! Mamatay ka! Yunta ka! Muna ka sa ibabaw! Yunta ka! Dili! Oh, Angela! Nakadugo ka! Serious lang babae siya si Lara! Mamatay ka! Patyon ko siya! Gusto na, Lara! Gusto na! Lara! Ikaw ang misteryosang babae! Ikaw ang ipatay ni Esmeralda! Dili! Dili! Leo! Leo! Di na ka makalikay, Lara! Huwag na siya, Leo! Kinahangpay Okay ka na na! niya ang iyang sagang Esmeralda! Kunya ikaw! Okay ako! Sa kamot na ko na sa amat, huwag na si Lara! Oh! Si Lara kina yung ipatay ni Esmeralda. Siya ang kriminal. Kinang nang makagawas ko sa gate. Balta! Nangating! Nang dili ko magtunang! Nang tabangi ko makagawas kay Gandin eh! Tabangi ko makagawas! Miss Lara? Ayaw siya pagawas na ng ating! Dili! Pagawas ako ng ating! Pagawas ako! Aray! Miss Lara! Nasamad ko! Ayaw! Palayo niya ng ating! Ayaw! Pagduol ako, Leo! Ayaw! Dunggapot na ka kung maduol ka! Ikaw ganyan ang misteryosang babae, Lara! Huwag ko mahibaw na nagipanulti ni mo, Leo! Oh, ng ating! Dong! Na! Pagtawag ang polis! Pagdali! Oh, Dong! Leo! Leo, dili ko kriminal! Huwag ko gipatay! Adto lang sa presintos ka pulis ang pangatarungan, Lara. Kinalambayran ni mo ang kamatayon ni Esmeralda. Ayaw, dili ko! Dili! Aboy, iko! Dili ko kriminal! Leonardo ko! Iko! Dili ko kriminal! Ng ating! Ginoo ko, kakuyaw di ay ni Miss Lara, oy. Gusto gina yung gisuwat ni Esmeralda sa iyang diary. Si Lara ang kriminal. Oh, unsa na ito Ma. po din eh? Nganong may mga pulis si Leonardo? Ma, si Lara mo ang misteryosang babae. Siya ang may patay ni Esmeralda. Unsa? Unsa? O gano'n na kasiguro man mo? Nagtago lang na siya, ma. Sa kwarto siya alam sa studio.
Nagkadugo ka, Angela? Ma'am, ako sa... Uy, kinahanglan magpa-doktor mo. Wa gid ko makatugang. Hangtod karon. Wa pagyapon mo balik sa pension house si Lara. Wa sa siya mo pauli din siyang apartment. Hain naman yung kahaing bayana. Kinala mo paway ka na, Angela. Unsa man, sakit pang imong samad? Dili naman. May gani kay kadlit ra gyud ang akong samad sabday. Grabe hang Miss Lara, uy mura man siya buang kasigas yang mga mata. Okay ka na ba, Angela? Okay na, tita. O karon nasulba na gyud ang kamatayon ni Esmeralda. Oma, huwag ko magtuo nga si Lara Baday ang misteryosang babae. O ang kutsilyo ang gigamit niya, hait kit kaayo. May tingali nga mamahuay una mo. Leo, kinahanglang masusi nato ang loyo sa aparador sa kwarto ilawom sa imong studio. Nga naman di ay, Angela. Dito gikan si Lara sa loyo sa aparador. Dito siya magtago, tita. Unsa? Ako ni susihon. Mauban ko ni mo, Leonardo. Pero, dili ra pa musiga ang suga sa maong kwarto. Nangating, kuha ang dakong flashlight. Pwede among gamit itong iwag dito sa ilawom sa kwarto. Odong Leo. Paghinay sa pagkanaog sa hagdanan, Angela. Okay ra ko, Leo. Diya ka lang sa kuluyo. Oh, Leonardo. Di na tinuod mo siga ang suga din eh. Narang aparador nga nairog, Leo. Naiwi tuod siya sa bumbong. Mao di ay nga mahagbong ang karton sa ibabaw. Kay malihok di ka ng maong aparador. Diya ka lang sa tiilan sa hagdan. Ako nang mulili sa luyo sa aparador. Nairog tuod ni. Di gikan sa loyo si Lara kagabi eh. Ug iya day ko gidasbagan ug gidunggab. Kadiyot, akong iwagan ang luyo ni aparador. Oh, may pultahan sa luyo sa aparador, Angela. Pultahan? Tanawa. Tanawa ka na yun? Pultahan ka na. Sikretong pultahan. Posible nga dili na sikreto sa una. Musod ko diya. Kitang duha ang musoy, Leo. Ngano? Nahadlo ka ba nga may tao pa diya sa sod? Oh, wa man hinuon. Anong naibaw man si Lara nining maong kwarto? Ngano, wa ka ba day mahibaw nga may pultahan kini dinhi? Waan sila. Sa, pero inyo ning bay. Pero, dili kami ang napatukod din maong bahay. Pinalitan lang kini sa akong amahan. Sa, Dali. Usutan na maong kwarto. Diya ka na sa kong luyo, ha? Oh, may laing pultahan din, eh. matuod. Usutan ang pultahan, ha? Leonardo, gikulbaan ko. Leonardo, Ayaw kadlo, ni ako. Oh, laing kwarto kini. Sirado nga kwarto. iwaki ang palibot, Leo. Oh, Leonardo, kadi. Leo, tanawa ka na nasa sahog. Ang bag ka na nga ito nga may suda sido. Kung mao ka na. Nasa bangkaw. Ug ang sapot sa lalaki. Nasa sahog. Mao ka na ang gikaw sa taong misabli ko kasi doon sa kong naong, Leo. Kung mao ka na. Si Lara usab ang bisabli ko kasi doon sa imong naon. Si Lara gidi ay ang maong tao. Kilala mahipusta ka ng tanang ebidensya batok sa mga sa ganahin mo ni Lara, Angela. Nganong ingon man ini kabangis si Lara? Spoiled siya sa ginikanan. Pinatuyangan siya ang gusto. Pinatuyangan sa tanan. Mao nga nabuang siya. Ug nagpasol ko kung anong nakiglambigit pa ko ni Lara. Dili uta madiskrasya si Esmeralda.
ug dili unta ko moabot sa imong kinabuhi, Leonardo. Kung kita man gid ang gipari sa kahitasan, iya kitang abuton, Angela. Dali na. Ato nang ipahibaw sa kapulisan kining maong kwarto. Ug ka mga butang nga gigamit ni Lara batok nimo. Kay... Unsa maning nahitabo na ako. Ako naman hinunang napasangilan nga mipatay na Esmeralda. O kung magkasabot sa gipanulti nila ni Leonardo. Panuay! Ang misteryosong babae gud ang nakaingon ni ining tanan. Siya gud. Hoy! Patawag ako ni Leonardo! Ma'am Minerva. Ma'am, nanasay mga pulis nga namalik. Nagsusi na sila sa kwarto nga gitaguan ni Lara. Ma'am, wagid ko magtuo nga si Lara gyud ang misablig ug asidok ang Angela ay. Dautan si Lara ating, ug siya usab ang mipatay kang Esmeralda. Laoy, kakuyaw deg utok atong Lara, ma'am, no? Pero nga nang nakatoltol man siya sa laing kwarto sa ilawom sa studio ni Dong Leo. Mahilig nga magsudsud og kwarto si Lara sa unang panahon nga mag-anyaan pa sa dinhi ating. Ug ang kwarto sa ilawom sa studio ni Leonardo, mausap ang taguanan ni Esmeralda kung gusto siyang mag-inusara. Ay kun mao, nakatoltol sa des Esmeralda sa laing kwarto ilawom sa kwarto sa studio, ma'am. Posible, ambot lang. Ako na mo tubag. Hello? Leonardo! Leonardo, ako'y gipatay. Oh, May mibuna sa kuko. Gipriso ko sa kwarto. unsa? Huh. Maayo kagin mo to isog istorya unsa no? No! Nagsulti ko sa tinuod. Biktima ko sa babaeng nagkagaon og puti, Leo. Bakakon. No! Ako mamakak. Napadya sa inyong bahay ang babaeng nakaputi. Nga may prison ako sa kwarto sa ubos. Leo, usilita po ha? Kisa imong kasulti. Si Lara ang nanawag. O gusto ko niya libugon. Unsa iyang gisulti? Kinahanglan magkigsulti ko niya. Unsa? Dini ka lang, Angela. Leonardo, asa man ka? Leonardo! Ay mo to tingay to siya ni Ma'am Lara, ma'am. Oy, kay miingon man to siya nga makiksulti siya ni ini. Unsa mo kay gisulti ni Lara niya? Ay, milapad ba rin akong oo eh. Mayo tingali nga, mupahuan na lang una ka, tita. Magpahangin una ko sa gawas, ha? Manawag ko ni Angela. Kinahanglang mahibaw ko sa tanang nahitabo sa panimayan ni Leonardo. Mayo kong tagwa si Leo sa Dol. Siya na sabing nanawag. Hello, Frederick. Nakaristorbo ba ko, Angela? Wa man. Kuan lang. May problema ka ba? Manawag na lang kong balik kung busy ka. Dili magit ko busy. Wa ko'y gibuhat. Nagpahangin ako diri sa loan. Nga naman di ay. Kung sa may problema, klaro kayo sa imong tingog nga doon na kayo problema, Angela. Huwag andam kong mamating ini. Dunay nahitabo diri gabi Frederick. Oh, hitabo? Kung sa mo nang hitabo, Angela? Si Lara. Pat yun unta kong Lara. Unsa? Si Lara? O, si Lara. Nagtago lang na siya sa kwarto sa ilawom sa studio ni Leonardo. Maho ba, Angela? O niya,
Ug unsa may sunod nga nitabo? Iya kong gidasmagan og dunggabon unta. Maayo ka ni kay akong nasagang og nasamad lang ko sa kampot. Mao ba? Og nagkadagan ko pasaka sa studio. Og gingukod ko ni Lara kay iya kong patyon. May nalanggani kay miabot si Leo og napakdang siya. Hain man karon si Lara. Nagkadagan siya og naapsal siya ni Leo. Apan nagkadlitan usab sa bukton sinang ating. Og tuan na siya karon sa prisuhan, Frederick. Mao ba? Si Lara. Siya ang misablik sa akong naong ug asido, Frederick. Unsa? Ug siya sab ang mipatay ni Esmeralda. Unsa? Tepa. Ug nga nakasiguro man ka nga, si Lara ang misabli ko kasi do si mong naong. Tungod kay nakuha na mo sa kwarto nga iyang gitaguan ang bag kay itong nagisudlan sa asido. Ug ang iyang kaw ug sapot sa lalaki. Ang sapot kay gisulob sa tawo nga misablig na kog asido. Frederick, nagtakuban si Lara sa bayon sa usa ka lalaki. Kung mauna, salbahis ni kayo ng bayana. Mao ka na, Frederick. Pero, nganong siya man sad ang inyong ipasangilan nga? Mao'y nagpatay niya ng Esmeralda. Tungod kay ang iyang gisulob nga puting gown ug ang wig ingon man ang kutsilyo nga gisuwat ni Esmeralda sa iyang diary. Mao ang gisulob ni Lara sa dihang gidunggab ko niya. Unsa? Oh, may na lang nga, napriso na siya. Dili ka na mamiligro, Angela. Pero may nakahasol ako, Frederick. Unsa man ka na, Angela? Nanawag diri si Lara gikan sa prisuhan. Unsa? O kinsa may iyang gitawagan? Si Leo ang nakatubag. Ug human sa ilang panagsulti, nausab ang naong ni Leo. Doon nagkisulti si Lara niya nga nagkapaikag niya sa pag-adto sa prisuhan aron makigsulti sa personal kang Lara. Kinalamusultin ako si Lara sa tanan niyang alipay. Narang silda nga gingon sa pulis. Lara, Leo! Salamat nga miyani ka. patanawag ko si mo sa mansao. Gusto niyo mo palutahon nga biktima ka lang sa misteryosang babae. Mao nga pakit ako sa samadsim ko. Agi sa pagpunal sa mga babae. Nana Leonardo. Ito na ako. May samad ka tuod si mo. Ikaw pa. Aron kang mo tuo nga mihubag ni agi sa pagbunal sa akong oo. Samad og bukol tuod kini sa imong o. Unsa man ka sa pagtuo mo ang gisulti na lang Lara kang Sir Leo? Wabay ideya, Frederick. Pero, ang klaro kaayo, mao nga importante kining mabati usab ni Leonardo. Mao nga nagdalit ni Klakaw aron moadto sa prisuhan. Makapaikag tuod kayo ang gisulti na lang Lara kang Sir. Nya ikaw. Okay ka na ba? Maayo naman akong pamati. Ang importante nga luwas ko. Og nahibaw-an na namo kung kinsa ang misteryosang babae nga mipatay kang Esmeralda. Ang maura dai si Lara. Gusto ka. Mao ka na ang importante nga mahipos na ang kriminal. Pero naghinam-hinam sa ko nga mahibaw kung unsa gyud pa nagsultihan nila ni Leo ug ni Lara karon. Hangtod ako. Naikagsab nga nahibaw ini. Lara, sige. Manawag lang niya akong usab nimo kay basin nakabalda ko sa mong trabaho. Oh, okay ra, Frederick. Og salamat sab sa pagpanawag. Nagsulti ko sa tinuod. Dili ko kriminal. Makapalibog tuod ka ng mga samad o bukol sa imong o. Leonardo, dili may tabong ako lang magbuot-buot ang butang niya ng maong mga bukol sa akong uo. Dili ko ang kuno ng tanangsa nga gipasangil ninyo nako. Pero tuhoy ko, doon ay laing misteryosang babae nga naapa sa inyong bahay. Nagtago na si Leo o posibleng nakailamon niya.
O nga usara siya sa inyong kauban sa bahay. Gusto na. Dili. Ginang lang mahibaw ka sa akong gituhuan. O sa tinuod nga nahitabo na ako ilawom sa kwarto. Pero, nganong naabot ka man sa maong kwarto? Sa ako nang giingon. Gibunalan ko sa o samtang naniid ko ninyo ni Angela nga nagsulti sa laon. Siya. Naniid ka na mo ni Angela nga nagsulti? Mo ka nang tinuod. Ako ka nang ang kunon. Ngahilom kong nakasuod sa inyo. O ganaw nakasud ka man sa bahay? Diin ka man agi. Nga sirado man ano ka gate. Sa kagate ko mo agi. Ang gate paingon sa luyo sa inyong bahay. Sa manggahan. Siya. Sa karang gate? Dito ka mo agi? Oo. Sa karaang gate. O kiunsa man yung pag-agi sa mong gate nga sirado man eh. Kuan. Tubag ako. Giunsa man yung pagsuod sa bahay agi sa gate? Abli ang maong gate nitong higayon na layo. Sa? Abli? Oo. Mao ka na. May miabli sa maong gate. Mao nga nakasuod ko. Og nga nung misuod ka man nga wa magpaybaw. Ha? Lara? Aron po ako sa bangnaw ni Angela o kasi do. Sa? Mansa naman kayo nahitabo sa lakaw ni Leo? Angela, Oh, may mo bang muling ko din sa Benz o bani mo? Wala problema, Tita Minerva. Dali, lingkoy. Nagkita ka dito sa layo nga lawom kayo ang imong kiunahuna. Naglibog lang ko sa mga panghitabo, Tita Minerva. Unsa may nalibganin mo, Angela? Ang mga nahitabo sa milabayng gabi. Unsa man ang nakapalibog nimo sa maong hitabo? Si Lara, ang iyang pagtago sa ilawom sa studio. Ang tanan niyang mga plano. Dautan si Angela. Maulan ka ng importante nga itong mahibawan. Nga siya ang babaeng misteryosa dinhi sa Recumpay. Ug kinahanglan madugta si Lara sa pisuhan. Dili na ko gusto magpabili ni siya buhi. Tita Minerva, Nabala ka na ko sa atong kahimtang dinhi. Wata mahibaw sa iyang mga plano, Angela. mahibawaan ka na nato kung mubalik na si Leo. Di ka nagkigsulti ni Lara, Tita. Ha? Tuhoy ko ninyo, Leonardo. Wa pa ninyo madagping tinuod nga kriminal. Nagpabilin pa siya sa sud sa inyong bahay. Pangitaan ninyo siya. Si Angela lang ang akong gustong sablik kag kasino. Pero gibunalan ko niya sa o. Og dito na ko makamat ko og buot sud sa mangitgit nga kwarto, Leo. Kalma lang, Lara. Ako na. Ayaw akong gipagkutman. Unya, gibalikan ko niya og gibunalan ko pag-usap sa akong o. Og sa akong pagmatgon po. Nagsulob na ko gawon. Og abli na ang pultahan. Og diha na ang taas nga hunting. Mao nga may hunting ko sa akong paggawas. Nagsulti ka ba sa tinuod, Lara? Kini nga ko samad sa o, mga bukol. Ang magpamatuod nga wa ko mamakag, Leonardo. Biktima sab ko sa misteryosang babae. Pero ako, nagtuon na ko nga si Lara ang kriminal na Esmeralda. Bisan ako, Tita. Mahataga na yun ang justisya ang kamatayo ni Esmeralda. Mausap ka na ang gusto kong mahitabo, Tita. Aron magkapadayo na ta sa unahan. Maugyod. Pero gusto ko makakita pagbalik sa kaon nga gisulob ni Lara, Tita. Ha? Tawgan ko si Leo. Leonardo, paghahusa ko diri. Dili ako ang kriminal.
Oh, may nanawag. Oh, si Angela. Hello? Leonardo, Angela, ngano nanawag ka? mahimo bang dad-o nimo diri sa bahay ang puting gown nga gisulob ni Lara? Ha? Kun imo ni mada, dad-a palihog. Oh. Oo. Sige. Sige. Bye. Nga nang nanawag man siya. Lara, ilisin na ka ng gaon nga imong gisulob. Tuod, wa pa man ko makailis na ining kaon. Mubalik ko. Palitan ti kag ilisan. Unsaon man nimo ang gown nga gisulob ni Lara, Angela? Naalang ko'y tanahon ato, tita. Unsa man? Kuan, gusto lang kong matanaw ini. Oh, okay. Biyaan ko na ikaw din, may buhaton pa ko sa sud. Sige, tita. Ang diary ni Esmeralda. Basahon kong balik ang diary ni Esmeralda. Kinahanglang magkasultim si Lara. Pero, dili pa na ako siya matawagan kung hain siyang prisuhan na mag-detain. Unsa man yung kahinay tabuan niya? Unsa man yung kahadi ay ang tinuod niya ni tabo ni Lara? Igo raman punta siyan magsablig ng asido sa naw ni Angela. Pero, ganong nahimo na may noon siyang misteryosong babae. May misteryo kahang itago si Lara na ako. Lara, yan ang imong ilisan. Unsan man yun ninyo ning kaon ha? Lara, ilisin na ka ng gaon. Kaya ako nang dadon. Buhatan na aron dili kay ka maduot sa imong sa nga gibuhat. Mo ni resulta sa imong daotang binuhatan, Lara. Nagbasol ako. Pagkawasayin taon ko dire. Giilad ako nimo sa unang higayon. Gipatuo ko nimo. Nga mularga ka. Mupalayo ka na namo. Pero may daotan di kang laraw kang Angela. Pag nagpasol ako. Kung gusto ka mugaan ng imong sa koopera na lang. Pag-ilis na. Kaya kung dadon ka ng gawon nga puti. May lain pa kong nahinumduman layo. Ano ka na, Lara? May spray sa matang misteryosong babae. Og iyan ang gigamit na ako sa diyang mipugos ko kawa sa kwarto. Spray sa mata. Chili spray. Kaon gyud nga puto ang gisulob sa misteryosang babae nga gusto mo patay ni Esmeralda. Mao na iyang gisuwat din sa iyang diary. Pero wa niya isulti kung unsay style sa kaon nga puti nga iyang nakita. Pero ang ako nakita sa ubos, klaro kaayo nga dunay sapaw nga silk. Esmeralda, makapahuway ka na. Nasulbad na ang imong kamatayon. Magbayad na si Lara sa iyang pagpatay nimo. Salamat ka nadagin ako ang kaon nga gisulob ni Lara. Ganun na interes mo kasi ang sila nining maong kaon. Pero kinahanglan ako ni masusi ang tarang gisulti ni Lara. Ang mga samad ug bukol siyang uho. Dili mahitabong siya ang miunay ug bunal sa iyang uho. Aron makuyapan lang siya. Ug ang spray sa mata. Kinahanglan makitaan ko ang spray para self-defense.
ni ang posibleng presinto nga naprisuhan ni Lara. Mangungutan na lang ko sa front desk. Kinahanglan may bawa ko sa tinuod. Tinuod nga istorya sa pagka-missing ni Lara o pipila ka adlaw. Leonardo, nadaban mo ang puting nga gown? Huwag sila. Nadana ko. Pero ato ta magsulti sa studio. Ilawom sa manggahan. Ha? May importante kong isulti ni mo. Rex! Frederick, Oh, Frederick! Frederick nga! Salamat nga ni Aka! Salamat nga natultulan ko ni mo din eh. Mura na kong mabuang ni ining hitabuan ako. Dili ko gusto mapriso din eh. unsa man ning tabua? Ngano na missing man ka? Unya karon. Ni anak ka din sa prisuhan. Pasabta ko no Lara. Kinahanglan sultihan ko ni Mustanan. Kung nganong kalit nga nausab ang mga panghitabo. Pamati. Sultihan ta ka sa tanan. Sige, sulti na yun. Usa ang ganani mo ang gown nga gisulob ni Lara Angela. Nalong kitan awon ini. Unsa man? Ang iyang style. Nga naman ni. Wa man ni silk nga mukayab kun mahanginan. Usa? Leonardo, ang misteryosang babae nga nakita ubos sa bintana sa kong kwarto. Mikayab ang iyang gown, pero kini lahi. Unsay lahi? Lahi ang iyang style. Way mukayab niya. Buti pasabot. Dili kini mao ang gown sa babae nga nakita ko. Usa? Kung mao ka na, inosente si Lara bahin sa kamatayon ni Esmeralda. Unsa? Angela, gipakita ko ni Lara sa samad ug mga bukol sa iyang uho, agi sa pagbunal. Sa kibunalan sa uwo si Lara. Mao ka na nakita ko siyang uho, Angela. Daghan siya bukol-bukol sa uho. Unya, may mga samad sa iyang uho. Buta nga, dili niya mabuhat sa iyang kaugalingon, di ba? Nakaila ko ni Lara, Angela. Dili mahitabong unayon niya pagpasakit ang iyang kaugalingon. Sa Kung makakita ka pa lang sa bukol sa iyang uho, maghuna-huna agi ka sa tao nga mibunal niya gikan sa iyang likod. Sa laktot, dunay laing tao nga mibunal sa uho ni Lara. Og may preso niya sa kwarto ilawom sa akong studio. maudi ay. Maudi nga nangahug ang mga karton sa ibabaw sa aparador. Kay naali di ikiniglaing pultahan. Og mituo ko sa gisulti ni Lara, Angela. Ang bahin sa unsa? Nga dili siya ang misteryosang babae nga mipatay ni Esmeralda. Unsa? Mao ka ng tinuod, Frederick. May nakakita na ko sa dang naghupo-hupo ko sa ubos sa law nila ni Leo. Samtang namati ko silang ipanagsultihan. Boba, Frederick, may laing kriminal nga naa sa bahay nila ni Leonardo. unsa? Ang tanang gisulti ni Lara dunay kamatuoran, Angela. Kamatuoran sa unsa? Kamatuoran nga dunay laing tao nga mibunal siya ang uho. Og dito na siya makamatngon og buot sa ngit-ngit nga kwarto. Unsa? Og mituo ko siyang giingon nga Nga unsa? nga niya pa sa bahay ang misteryosang babae. Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamatag sa pipilan ng kayugto nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuwat kini sa radyo ni Maria Gina Vidal o gubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Ariel Mancao.
Music, kining ubos ng alagad sa kanginan, Trifon Morales. Dalit ka na to sa RMN Drama.